DOH-7 may hulagway nga alarming na ang pagsaka sa kaso sa dengue nining pagsud lang sa 2019. Mga health officials gimanduan pagduso silang programa aron batukan ang dengue. Si Luan Mirondina sa report. Sa unang unom ka semana pa lang ning tuig 2019, nakatala na og 3,076 ka mga kaso sa dengue Lukop rehiyon, diin adunay 24 ang nakalas. Naguna sa labing daghang kaso sa dengue ang dakbayan sa Sugbo nga miabot sa 390 og tulo niini ang nakalas. Mas taas kini og 215%. Itandi sa susamang mga semana sa miaging tuig gikan Enero 1 hangtod Pebrero 9 nga mitala lang og 199 ka mga kaso ug way ni usa ang nakalas. Nasinati usab ang paspas nga pagdaghan sa mga kaso sa dengue sa Lapu-Lapu diin miabot na sa 300 ang natalang mga kaso ug usa ang nakalas. Mato ni Dr. Shelby Blanco, pangu sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit kon Resu 7, wala man hinuoy bag-ong strain sa dengue virus nga ilang nasuta. Ang Aedes is endemic yun, no, sa not just sa atong country, endemic yun siya, and more so there is a region 7 o bayubay sad siya, plus the fact na one of the densely populated regions ang Region 7. Subay niini, gimanduan sa Resu 7 ang mga health officers sa pagduso sa mga programa aron batukan ang dengue. Samtang lakip sa gimonitor sa Resu 7 ang mga batang nabakunahan sa Dengvaxia apan naigo gihapon sa dengue virus. Duha sa tulo ka magsuong Amoro sa Barangay Kalawisan, dakbayan sa Lapu-Lapu, 15 pulos nagka-dengue, nabakunahan usab sa Dengvaxia. Hinuon na luwas sila si Katrina Paula 10 anyos ug Maria Tricia 13 anyos. Gikan sa dengue, apan nakalas ang ilang 18 anyos nga maguwang nga si Claire. Sa record sa Resu 7, gikan Disyembre 1, 2017 hangtod Pebrero 11, 2019, miabot sa 614 ang nadapatan sa Dengvaxia vaccine apan nagkasakit. 48% niini ang nagkasakit og dengue. Apan gikonfirmar ni Dr. Blanco nga may usa ka batang nabakunahan sa Dengvaxia ang nakalas ning bag-o lang tungod sa dengue. Based sa atong data, natay it's currently being investigated, no, ang kaning kaso, and atong gitanaw sa asa to siya nga hospital nga na-admit sad. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besda.